Taho nga kabuntagon mga kapaglaong. Atong hisgutan ni ining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan, mga babayi sa pundok nagalihok. O ang atong teksto makita sa Exodus 15 verse 21 nga nag-ingon: "O giawitan sila ni Miriam, pag-awit kamo kang Jehova, kay siya midaog nga mahimayaon ang kabayo ug ang nagaangkas niini iyang gitukmod ngadto sa dagat." Ang mga babayi sa kanunay adunay bahin sa buluhaton sa Dios. Busa, mauman ang Millerite Adventism. Si Lucy Maria Hersey, pananglitan, nakabig sa edad nga 18 ug nagbati nga gitawag siya sa Ginoo sa pagwali sa ebanghelyo. Niadtong 1842, iya nga gidawat ang doktrina ni Miller. Wala madugay human sa iya nga pagkuyog sa iyang amahan sa panaw ngadto sa Schenectady, New York, diin ang usa ka tumotoo naghangyo sa iya nga amahan sa paghatag og pakigpulong ngadto sa pundok nga dili mga Adventista, bahin sa mga ebidensya sa iya nga pagtuo. Suba kaayo ang mga tawo sa usa ka babaye nga magsulti sa katilingban, nga ang tigdumala gusto unta nga ang amahan mao ang mosulti. Apan sa milagroso nga paagi, si Hersey wala makatingog. Human sa taas nga kahilom, gipaila sa tigdumala si Lucy nga mao ang makahimo sa pagsulti bahin sa topiko. Og misulti siya sa daghan kaayo ang nakauyon. Sa pagkaagi nga mibalhin sila ngadto sa usa ka mas dako nga lawak aron makapaigo sa panon sa katawhan. Mao kadto ang sinugdanan sa mabungahong ministeryo nga misangpot sa pagkakabig sa daghang mga lalaki nga nahimong Adventista nga mga magwawali. Labaw pa gani ka malampuson, mao si Olive Maria Rice. Nakabig ngadto sa Millerite niadtong 1842. Nakatuo siya nga ang Ginoo may dugang pangbutang nga ipabuhat kaniya kaysa pagtabang lang sa mga tigom sa pag-ampo. Sa Marso 1843, panananginan sa Ginoo ang iya nga ministeryo uban sa gatusan nga mga nakabig. Nagsulat siya kang Henes nga sa kanunay adunay 4 o 5 nga mga nagkinahanglan sa akong mga pagbuhat sa samang panahon. Nahibaluan ni Rice nga daghan ang supa kaniya bahin niini tungod kay babayi siya. Apan nakaingon siya nga dili ko makahimo paghunong tungod lang kay usa ko ka babayi. Bisan og ang mga lalaki mo badlong og maghukom, akong gibati ang pagkamatarong niini atubangan sa Dios ug makapaabot sa kalipay sa paghatag sa akong asoy sa pagpasidaan sa akong mga isig kalinalang. Si Elvira Fassett kinahanglan magbuntog sa pagsupak sa iya nga bana. Siya gitudloan nga ang usa ka babayi dili angay musulti sa publiko. Apan sa pagpugos sa uban, sa katapusan misugot siya. Sa pagkaagi nga gipanananginan sa Ginoo ang iya nga mga pagbuhat. Usa sa iyang labing importante nga mga nakabig, mao ang iyang bana, nga nakasaksi sa iyang malampuson nga pagwali ug midangat sa pag-ila sa kahinungdanon sa tagna sa Joel 2. Sa katapusang mga adlaw, ibubo sa Dios ang iyang nga espiritu ngadto sa batan-ong mga babayi. Miabot ang panahon nga ang mga Fassett nagwali sa mensahe sa pag-anhi ingong usa ka pundok sa magwawali. Ang maayong balita mao ang tawagon kita nga tanan sa Dios sa pagmantala sa iyang mensahe ug iyang panalanginan kita samtang mutuman kita ngadto sa iyang kabubuton. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Daghang salamat o Dios sa mensahe nga among nadawatan. Dalaygon ka Ginoo tungod kay imo kaming gitawag nga mga babayi sa pagbuhat sa imong buluhaton. Bisan pa man adunay mga supak niini. Apan o Dios, salamat kay imo kaming gitagaan og kaluwasan, imong gipaapil niini nga buluhaton aron sa paglaganap amahan sa imong pulong ug ngadto man sa kaluwasan sa ubang tawo nga buot makabaton sa imong gitagana nga puloy-anan. O Dios nga labing balaan, adunay mga panahon nga maluya kami ug usahay Ginoong Dios mawala kami sa pasing apan amahan. Salamat kaayo kay imo kaming ginatagaan og paglaom nga despite sa amo ang pagkamaluyahon imo kaming tabangan sa pag overcome niini ug sa pagpadayon o pagdasig sa among isig katawo labi na sa mga kababainhan nga nakapadayon sa paglaganap sa imong mga mensahe. O Dios nga labing balaan, kinahanglan kay namo ang imong presensya, ingon man ang imong balaan nga espiritu nga motudlo kanamo nga sa among matag pagabuhaton, matag istoryahon ug matag
Huna-hunaon kini makahatag og himaya sa imong pangalan. Salamat o Dios nga imo kaming ubanan ni ining adlaw ug salamat nga ang imong pakig-uban usab sa among mga tigpaminaw ila usab mabatnan tungod kay imong panalanginan ang matag usa kanamo kini among giampog kilala umang madawat tungod og alang sa pangalan ni Hesus nga among bugtong manlulowas. Amen.